man! Ito ko ni maayos sa kamay na bakal o bakal na kamot? Kamay na bakal. Ano man? Pang Pilipinas o mga Pilipino, kuha magdisiplina. Bakal na kamay. Ambo! Kamay na bakal kay kanang violet? Oo. So, bakal na kamay kay... Kamot kamay na bakal. So better na siya? Oh, mas better na siya. Pariharam. Parihara pa na nimo? Anong parihaman? Gibalir mo. Agi balik na bari. Huwag may pilion na sir. O sige pilion ana. Oo, Ano man? Kay Bro, magparehas na sir. Bakal nga kamot. Kamay na bakal na lang ko. Di ko bakal nga kamot. ano man? O sige kalainan na daw. Reverse naman date. Ama pare. Ang ako amang kong nakuanan sa kamay na bakal. Nga kana manggong ug naa kay buhaton nga kinahonglon gyud. Kuan. Persado. Persado. Oh, persado gyud nga kanang kuan. Pero unsa mo nagkamot nga puthaw na unsa na to pag So paggamit. Saman!